malagpat mo ang Buwi. Unang nini, gano ka mo, lalisay ka mo tuwa, ano na. Guwapo yung zero, gini sa boss planong tiya. Nga manaw? Di kayo nag-test kami ginabay. Oo. Ang question, anong pinaka namin nga mountain sa Bilog Pilipinas? Wow, di ano be, anong sabat? Guwapo yung sabat tiya. Mountain Dew. Oh, Mountain Joy mo, sabat? Zero, so, ay- kami na boss. Di, ano dapat ang sabat sa'yo? Ano yung mga sabat ya? Siyempre, mountain bike Uy, karari naman ang mga lugtasan ng mga estudyante, oh. Oh, galalisay naman sila, galalisay naman, oh. Lang di ka kabalo mag Oh, ano naman ang ginalalisan nyo? Guwapo tiya, nag-ilik kami kagina officer sa skilanta. Oh, Guwapo yung ilik sa kunya. ano? I nominate Tisoy as kagawad. Ay, gatura. May kagawad sa officer sa wala niya. Kuya kabalo yato. Nalibog ulo ko tiya, ano kagawad man. Balaan niya lagit nga may arak at vice president. Aktor bata niya. Kulang ko sayaw. Oh, ano pa dapat ang kulang sa'yo? Siyempre, senador to eh. Tay, musta? Musta Okay, nyo ang eskwela ka to, ha? Super okay, gid kayo to. Istorya ko ba yun? Tabo, anong pasada? Sadya exam naman ginati ah. Ano? Kaya nag-exam kami ginawa to ng red. Sunod tanan ni Butoy sa kunya. Kung nunod sa iya, tay? Bisa nunod ka. Nanunod kuya siya to kay nakatuon sa kunoya. Ako ya wala. Iyo, good Bisa na ay wala kang tuon. Di mala ba? Si Butoy pa nunod si Mosoy. Uy, ako ba ya? Di, perfect. Uy, ako ba ya? Di, perfect. Basta, ano score? Plus score? Zero eh. Nge. Oh, pre, are ka? Putar pa ginangin na rin ulo, pre. Halip na sa aga. Sakit dyan ulo, pre. Sige lang lingin, bro. Basta sa kape na, pre? Eh, hindi niya, pre. Sa kape, pre. Kaya sa aga, nga peko. Pagkaudtol nga peko, subong hapon nga. Pero kuway ka dyan. Sakit niya, piyak na piyak. Bisa kay tulong pa? Oh, pagtigil ka sakit, soy. Ay, sa kape na. Ah? Ay, Paano gani sa kape? Kape gina iya. Hindi niya sa kape. Kaya sa aga, nga peko. Sa udtol, nga peko. Pagkapon kape. Paano masakit ulo mo naman? Kape gina daw. Ay, hindi niya gani sa kape, soy. Kape ka doon, Blau. Oh, pre. Ano pre? Pre. Are, pre. Karne baka, pre. Laom ta higop sa baw, bro. Ti, siyempre. Dire ba sa amon ba? Parmila manok. Baboy. Laom ta baka, bla, pre. Oh, ti. Okay man. Mga 3 kilo. Bakal ko, pre. Di dapat ilagaon mo ginamayo pre kay ganit na. Uy, blima, pre. Laga, pre. Ah. Damo, gasol sa balay. Bay, gasolubra, gasol. Uy, Igli ka pre. Wow. Mayo pa. Oh, tisay pre oh. Nagtinikal ka man sa pa. Huli na to kay lutuon to pa ng kapayas. Yung kakapayas niya pre ya. Sige panikal, baka baka mo ganikron. May gasol ka pa na balaan ba pre ito?